amo lang ang pamamahan o salamatan ng dahil sa pagayunan ng ihatag na namin at kami makatawan mo sa isipin ng katauhan ng itigong sa matang mundo aron na mahal mahindog kami na mga kanyang adlaw na nagpili sa mga anak na siya kayo mabanhaw at sa kamatayan. Yan ipakita ang pagka-Diyos, yan ipakita na siya kayo ang manunubos sa gulayan. Kung ini kabuntagon o alawa o Diyos ang mong pangayo na ikaw magpisuti ka na mo, dami kami sa walang Espiritu, and let your Spirit drive home your message this morning, Father God, in our hearts, that will become, Lord, like Him in everything. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, tanong ka sa last 3 words ni Jesus Christ. O sa atong makita sa atong title, ang pagka-Diyos o ang pagkatao ni Kristo Jesus, ipadayag, diya sa katapusan ni Kristo sa iyang nabuhi. Daghang makatauhan, sa panahon ni Kristo Jesus, bisan sa atong panahon karon nga naghimo o bakak. Nagingon sila na si Kristo Jesus tao lamang. O gani nga bakak nagihapon ni sa atong panahon. Kung mutuod ta sa bakak, huwag itay paglaom. Walay paglaom sa kausaban sa atong mga pinamuli. Ang possible, walay kausaban sa atong umabot na ugma. Naginanglan kayo ka o buhi nga paglaom. Mana nga, ditang mutuo sa baka kay ang baka dan kamaturan mo ni nga hindi siya nagsulong. Ha? Sa loob. Ilang. Ano sa nasunod? Kapubuan ninyo. Dunay kamaturan sa pagka-Diyos o divinity and humanity of Jesus Christ. Ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagka-Diyos, naghatag, ang iyang pagka-Diyos at the same time tao, naghatag na itong tinuod na paglaong o ginigihatag niya sa tanang nasod sa tibok kalibutan. Kaya siya naman ang Diyos na nagpuyo sa both world, sa langit o sa luta. Nga isip Diyos, diyan na siya sa wala panta ng mga butaning kalibutan na. Mao na nga siya ang perfect, hingpit na Diyos o tao. Isip tao sa, nakahimo siya sa pagpakita na to, nga bisan sa atong kahuyangon, mahimutang maayo nga tao, kung musalig o mutuota diya samahan, pinaagi kaniya diya sa kahong sa Espiritu Santo. So mo na nga, so dili karon atong tanawon ang again 7 last words of Jesus Christ. Number 1, yun siya nga, Father, forgive them. Yawa sila masay silang mga sala. Kaduhan yun siya nga karon, adto ka sa akong paraiso, yun siya babay, mo kayo mo anak, yun siya nga manumahan, ano? Bigyan mo ako, ikalima, yun siya nga, it is finished. Okay, I thirst. Duhaw ako, ikaw nung yun siya ng kumanana, ikapito yun siya samahan, sa mga kamot, itugyan ko ang tanan. So, ang pagka-Diyos o ang pagkatao ni Kristo Jesus, makita nato din sa ikalima nga niya nga pulong sa krus. Diin, nagingon siya nga limaw na to. I thirst. Ningon siya sa John 19 verse 28. Tanawin niyo ang Biblia. John 19 verse 28. John 19 verse 28.
So, verse 19, 28. Lagi mo. 19 na dito. Okay. Naibalo si Jesus na humana ang tanan kung aron matuman ang kasulatan, ningon siya, giuhaw ako. Balikon ako, ingon siya. Naibalo si Jesus na humana ang tanan kung aron matuman ang kasulatan, ningon siya, giuhaw ako. Makita na to dinhi na mismo ang kasulatan gisulti dinhi na aron matuman kuno ang tanan, anong ningon man siya nga giuhaw ako. Iyang ipakita din ang iyang pagka-tao na naagdi siya tinuray sa lawas sa tao. Kung ito ako nga sa dihangid, didakop si Kristo Jesus na nasugod na to sa gabi, hangtod na sa following day, wag di tubig can be offered nga to kaniya. Remember, sa daghan niyang mga samad, daghan siyang naangkon na mga dugo nga ni awas sa iyang lawas. And remember, ang dugo biya is made up also of liquid. So nga daghan sad na tubig ang gawas niya kay blood is composed also of water. So, gawas niya na ang kainiton sa adlaw, di ba, kinahanglan kayo, 5 minutes lang, murag ngayon, pwede na kami nang buko sa kabaril, tungkol sa kainit, ganahan ka mamugnaw ng lawas, ganahan sad ka nga, ang katong ng lawas na singot, kay singot man na, para pamugnaw sa itong lawas, is a way na ang atong tubig sa mga hurot sa atong lawas. Mo atong ningon siya dinhi nga ako giuhaw. So unsa may buot ipakita ninyo? Unsa may buot pasabot? Ano na kumawa? Mana? Oh, na. Awin mo na lang gid. Yeah, okay. May kaya na. Okay. So truly si Jesus Christ, next. Yeah. Okay. Si Jesus Christ, tao gayud siya, o nagsunog gayud siya sa lawas sa usa ka tawo nga makabati ug mo responde sama sa atong lawas. Sa cross, nagagas sa iyang dugo ug giuhaw siya. Ug sa dihang gihimo ni Kristo Jesus aron matuman ang kasulatan, ang mga Gnostics. Okay, kalita. Gnostics. Unsa man ni sila? Mukuha ako sa ESV na definition. Mga reliyoso ni makatawhan, or religious mysticism, na nanguha sila o some part sa Kristohanon nga pagtuo o ilang gisagol sa ilaha. Mo na ang mga kulto, mo na ang mga daghang mga minit na mga pagtulunan. So ilang ikuha o ilang gisagol sa ila, kay para nila, naa sila secret na kahibalo. Sila rin nakibaw, sila rin padayagan sa Ginoo. Sumala sa mga Gnostics, ang kaluwasan is through affirming the ismaw, ang kaluwasan pinaagi sa imong pagtuo o pagdawa nga duna na kay divine light na nanimo ang gusto na kahayag sa imong pagkatao. O kaning Diyos nung nakahayag, mudi ni makuha sa imong paghinusol o sa imong pagtuo ni Kristo Jesus diya sa iyang kamatayon. So pwede ka ma-born again o nakabag-ong pagtuo, bag-ong kinabuli tungod kay naanana sa pag-built-in na kanuna ang kahayag na nani mo. Kung tinuod pa na, huwag yung tayo gumot ang kalibutan. So, now, mo na nga kining mga Gnostics hasta ang ilang pagtulunan hangtod karon makita nato sa mga gipang-publish nga mga gospel sama ni Gospel of Thomas o Gospel of Judas. Mao ni sila ang mga produkto sa mga Gnostic writers dinha atong makita dinha ang mga sayop nga pagtulunan nga ilang pagipakita ang tungod ni Kristo Jesus. So mutkuha ako kang Barclay. Okay? Barclay. Si Barclay nagsuwat, mao na yung komentaryo, na ang mga Gnostics, nituo sila, na ang Ginoo, pure ang iyang espiritu, mao nang dili siya pwede musod sa usa ka lawas, sa usa ka tao. Kaya nga naman, ang lawas kuno sa tao, wala ni, isa lang ika matter, isa lang kasi siya matter. Isa lang siya kamang butang. Okay?
O ang kaning butang, evil, demonyo. So manang itudo sila, nga si Kristo Jesus, dili gyud pwede, lalo na siya real body. Okay? So, nagsulti sila nga si Kristo Jesus, usa ra siya ka-phantom. Ikaw ra phantom ka na murag anino. Murag naa, pero wag din na siya diha. Manangingon sila nga sa dahil si Kristo Jesus naglakaw ng kalibutan na wag gyud marka niyang tiil. Okay? White prince sa ground. Kay spirito man siya o phantom man ang iyang body. Kung napagayon pa yun sila sa Panginoon, nga ang Ginoo di gyud pwede mag-antos. Kay si Kristo Jesus, wag gyud ni antos sa diha siya sa krus. Wag gyud tinuray nga pag-antos. Which is bakat, no? Kaya lawas biya ibig sa tao. Bakat, dagong na gani, may aray! Masugsug na kay kagamay. Kung gibok mong lawas, murag nanguros ka sakit, di ba? Sugsug na nagamay kayo. Lamayan ni mo, perikate mo sakita. Imagine ni mo gilansang siya, gipako diha sa kahoy, daghana kay siyang samad, gibitay siya, gikurunahan siya, giludan siya, giluangan siya, gisalna siya sa krus. Sakitan jud ka. Amen? In fact, masakit ganina ang isulti kaysa imong bation na pain sa imong wound, sa imong lawas. So manang nagsulti sila ni ini, ug nagtuo sila nga ilang gitagaag pasidungog ang Ginoo. O nagtuo sila nga ilasan di pasidunggan ang Ginoong Jesus. But actually sa ilang pagbuhat niini, ilang ginuba si Kristo Jesus. Kaya matuo sa dili, susiha ang tanang mga pagtulunan. Susiha na ng mga pagtuo. Tanang pagtuo, moingon, ganito sila ni Kristo, pero si Kristo pakapindra sa ilang major na liguan. So in short, kung tanaw dyan mo ilang doktrina, dikit silang tuo nga si Kristo, Diyos. Nayuban, kadaghanan mingon nang sila nga, tao rin siya, propeta ra. Pero kaning mga Gnostics, mingon sila nga Diyos gud siya, pero wa siya, magpalaaw, di dito tinuray ang iyang kasakit sa krus. Kung dili tinuray ang kasakit ni Kristo Jesus sa krus, unsa man ta? Mana kung balik ta sa 1 Corinthians chapter 15 unya, makita na to ngayon si Pablo, tawang lang, sayang lang, nagusik-usik lang sa itong panahon, kung dili ta mo tuo nga si Kristo lamang ang makabayad sa itong mga sala, kung igo na itong iyang agian na kasakit sa krus. So minisakit siya para dili na ta masakitan. Niantos siya para kita dili na mo antos. Nibayad siya para kita din na mo bayad. Kaya din sa kita kabayad sa atong mga sala. So, that is how real Jesus Christ is sa iyang pagkatao. Okay? So, mananga, ang kaning mga katawhan na nagtuo ni ini, ilan yung gibinuangan, kung ilang giguba ang kaluwasan na nihimo ni Kristo Jesus sa cross. And remember, ang cross mo ay importante sa atong kaluwasan. Why tayo nagpakamatay ni mo? Na ba? Mabita ng kisa may angay na itong higugmao ng kanang buhi pa, gawa magpakamatay na to, o gato ng pakamatay na to. Gato ng pakamatay na to. Mo na nga, importante kaayo na ato yung balik-balikon sa itong kagulingon, kinsa ang mas importante sa atong kinabuhi. Katubang Diyos na ninawag na yung tao na pakamatay sa atong mga sala, o kaning mga tawhan nga napalibot na to, nga kutubra sila sa sulti o gamay nga buhat, gamay nga tunol, gamay nga sakripisyo, apan wa din sila magpakamatay sa atong mga sala. Mana nga, kung kinalan muluwas si Kristo Jesus, kinalan mahimo gayon siyang tao. Balikon ko. Kung kinalan siya muluwas na to, kinalan mahimo siyang tao. Kinalan mahimo siyang sama na to, nga sa ta, masakitan, uhawon, gutumon, magbuka, okay, kapuyan, na ang tanan, okay, o kinahanglan mahimo siyang kita, aron kita mahimo siya. Balikon ko. Kinahanglan kita, siya mahimong kita, aron kita mahimong siya. So giagi gyud, gisuloog gyud, gihimo gyud ni Kristo ang tanan para naatay
paglaom diha lamang ka niya. Isunan. Happy na eleksyon. Kung ganang nagunahuna nga magkagubot ang Pilipinas kung si Duterte dili mo daog. Kung si Duterte kung nanawan yun mo, bugirong ka foul mouth, no? Kaning tao nga nakugaw kay bakba, bugiro niya mo sulti dili, kanabitaw accuse siya niya, di mo na tinuod niya, kadugay mo, ang na siya. Ngayon karoon, magsuunan ni nabot siya na ay siya billions dahil sa nakwarta dahil ngayon siya kumpuli kay siya. Hindi ko ka dagan, hindi mo ang mutaba na ko, doon kaya ang mukha sa mga katawhan. Yes, nasayad ko ang kadagahan sa mga katawhan karoon nangita, dito ka nang bitang determinado nga tao. Determinado man siya. Pero kuyaw lang sa gaya may nana nga tao. Kaya di yun na magbubong, umingon, o inigahin mo na presidente ko, umami yun na martial law. Nga si Bongbong Marcos ba yung partner? Nga i-assassinate siyang Bongbong. Grabe pa rin ang Bongbong Marcial. Upatay ka ng mga tao. Tanawa, asa ka rin, asa kabayad sila mga sila. Nagpadagan ka po sa mga katawhan. Kaya ang ipantanaw sa mga katawhan, kwarta, manggod. O manggod sila magtanaw po, unsay mahimo ng tawhan. Ang mga atong paglaong bilik sa tao, harita sa Diyos. Manamulad si ko ninyo, karong May 7, 1 man karon. Okay? May 7, pagtigong ka. Mag-amupo ta. Mga ita sa Ginoo tabang nga Lord. Sutimikin sa among presidente. Sutimikin sa among vice presidente. Sutimikin sa among mga mayor. Kinsa ang mga konsilor, kinsa ang mga senado. Nga among pilion. Importante ni nagsunan kay kung pataka tagpili sa atong mga leaders, kita amo atos kung mo makanakan, may makanakan, kaanakan pa. Mabita ng sakto, bita ng ABS niyan. Ipanalo ang inyong pamilya. Muna na inyong pamilya, ay na ang karong. Muna na ang unsay mabuhat ang tawhana sa iyang termino. 6 years, no? 6 years ang presidente. Limang kayak ang 6 years din, ha? So, sa kadaghan sa milyon nga ilang ipang agawas para lang pangkumpanya, ang dapat natin balaod, way pagawas sa kwarta. Kaya para di ka makuptan ng mga dato din ha. Mga businessmen o mga drug lords. Dili ka makuptan na naman. Wa man. Nangin mo lang. Suroy-suroy lang yun ka. Kung asa ka kutong mo suroy. Niya, kumahin mo. Ang pinakadako ni mo nga, sa'yo na ni, kanang gasto ni mo tingali, kanang siya mo 100,000. Kumahin mo ganiwas, bisag 5 pesos. Pwede sa 5 pesos para tanawan na ito kung ang mga katawhan, morali bagid para nimo. Pero karon mo, tanawa. Ang mga katawhan, sa ilang nakagaling mo panigamon na si Duterte ilang giana. Pero kuyaw man yun kayo si Duterte mo mga katawhan sa Diyos. Manang kinala na mag-ampo kay ang mga tao karon nang gikan shortcut. Shortcut sa kamatayan sa Pilipinas. Shortcut para sa kalaglagan niya. Anak biya ang tata. Diba? Yung minto na biya ang Pilipinas. May naning klase ng mentalidad. Hindi ko ka nang simunang, patriotic ka. Kinat man nga ang balaod mo kwadyo, mo piit, mo dagan yun, o ka nang mo arrest yun sa mga wadyo, mga mababay mga nakot, mga katawhan yun na buwan o daotan. Pero di man pwede na itong pungpungon ang balaod. Kaya kung pungpungon mo ang balaod, unsa man ka? Diyos ka. Umasan ako ng payawan. Edit niya lang ni. Kaya labayan na ta sa mga kuwan ni Duterte. Grabe kayo ang pagkasuod ni Duterte sa mga rebelde. Uyaw kayo. Kung nabaw sa kanan, grabe kasi kasuod ni I'm the Son of God. Kanya lang dahil, bakita ka nga, ang ibang mga kasusyo ba, mga kuyaw, Son of God. So, kutan, yun ka nga, kutan niya siya, yun. Kuyaw ka niya siya, ang ato, ang antikristo siya dahil, ng Pilipinas. Kuyaw, anak. Okay? So, mga kisunan, muna ka.
Isa perfect, ganahan man sila mga kuwan, pero primero murag nindot tanaw si Duterte kay mga target siya, etc. Kung nasa usa na kuwan jud kanang reliable jud ni siya kaayo nga impormasyon na kung kadawat. Okay? Kaya na-adyo ko, kaila jud kaayo na ang iyang mga anak ningadto og balik sa Mindanao, kaya pumasla sa Mindanao, mga tao. Kung ang ilang kauban, classmate nila, nasuod kay nila, na mapad yun, i-taker nila ng tuman, papuyo nila, sumay kaya siya kinabuhi. Pero sa man siya, under siyang Duterte. O siya mismo ningon, na-give that squad si Duterte. So yung anak siya, na-give. Kaya kaning mga ganahan kay Duterte, kaya ganahan na sa nila, ang ilang kontrab, silang balaod. Diba? Okay, namin Duterte, hindi ko ka na simunawal, ikaw, kung taraba ka na ko, bang, isang bala ka lang. Okay? Ngayon ka na. Ako, ano to siya, maligyan ko siya drugs, morning, ako sa away na nila, gamay na kayo, away na mga matag anak. Patay na yun. Mo na ang kapayang may sunan kay kini mga katauhan na niralig maayo, makinon di ko lawless mga tao ni ganahan o balaod, hindi ganahan proseso sa balaod. Kasabot kay ko kay kung utok sa una, yung anak. Kaya kung mahimo pa, di nagbalaod, patay lang bitso. Nana ko utok sa una, kay kapoy, besan balaod yan, balaod, mabay, klaro. Di ba? Kapag balaod lagi, naghan kayo ng pundok na tanawa sa ilang prisuhan, bako kayo sa dergon pa sila, nasa prisuhan. Nya dito pa sa mga room din ha, ano ba, saan mo tanaw ka, but again, there is God. Dito pwede mo ibabaw sa Diyos, dito pwede mo patay o tao, tungod lang kay nakasa siya, i-proseso doon na may balaod, then ang balaod may mo disiplina sa tao. Kung ang tao mo ibabaw na gani siya sa balaod, delikado kayo na. Dabaw pa siya sa Diyos. Kung way kahadlok sa Diyos ang sa katao, madok siya niya, madok siya pinsan-pinsan, kaya siya kahadlok. Manatong pa ngayon, Lord, God-fearing ni na siya kahadlok ni mo. Okay? May mo, imutan yung born, ngayon yung among malider, pero ang ginoo. Amot niya na pagka-president, ngayon siya, isod mo dahil niyo yun, yung siya sa ginoo. Manatong pa ngayon yung sunod, karong coming Saturday, come. Ato dyan ang himuon na special dyan ang prayer and fasting na to, na maghimo ganin niyo mga listahan para abot niyo sa presinto, okay? Dili mo mausap, ay, ilisa na po rin kayo na naman, ihatan. Ako kanilisan sa lang po ganin lang sa ihatan. Hindi na na kayo lista, kayo mo niya gusto sa Ginoo na imong ipabutan. Last year, ang akong ibutaran, wa di pa daw sa Ginoo. Okay. Again, sino yun naman ang pinaka-paborito sa kanang mga tao? So, ana siya. May man siya, pero kung kadaw ko itong papunta sa Ginoo na kung yun yung kung ano, lagi ko kadaw ng Ginoo na, sana ka makapisa, ginahan mo ang yung mutarong. Huwag mo na mutalaki siya kung padaugon. Okay. Kaya ali biya, matanatat kinsa na siya, pero ang mga tao kung evil ang daghan ang mga corrupt, ang gusto sa katawan mo, kadyoin mo, daog. Amen? Di ang Ginoo nga, di ko ganahan anang hari di mo magiging ka na among hari, kanang hari ka na mong ganahan, sa mana, piling magay ko ganahan maguna, tao Saturday, mutanaw ta ni anan, na sila ang Diyos, may mong hari sa Israel, bisan dyan nila tawhan nga hari, kung tawhan nga hari, ganahan din siya, buhaton na dili maayo. So, kung balik ka rin ni morning si Juan, si San Juan, iya yung diklaro din siya ra ang misuwat din nga si Kristo Jesus nakabati o kauhaw ng makana ko ng mga isunan. Asa may lisod? Uhawon o tumon? Ha? Uhawon eh? Isura yun ang makang mamatay, no? Magpilit ang imong dili ka kaginhawa. Pero butongon ka, wala na siya. Makalimot na sad ka, huwag na sad siya. Nagtataon na siya, tulad ko niya. Busy kay ka yan, minawa kay kaunon. Pag niya na lang ka, may pag niya na ka, makawalan na sad siya. Pero
makapahimo pa jud ka sa pagpangyog bisan pagpila ka adlaw nga wa kay kaon pero di ka pwede wa kay inom sa usa ka adlaw. Pero milagro ra to kang Moses na siya white food, white drinks for 40 days and 40 nights. So, mo na ipakita ni Juan na si Kristo Jesus tinuray nga tao o miagi jud siya kasakit diha sa krus. O distress, gitagang importansya ni Juan ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus o ang iyang tinuod na suffering. Now remember this, kisa si Juan, nanisuwat niya si Ebanghelyo. Kisa nandiyan ng beloved. Nakailang kay niya kasi sila, may pa sila, kuyog na sila, barkada na sila, hangtod nga nasud sila sa ministry, barkada kay sila. So siya, para na po siya ni ang makatestimony o makahimod yung testigo. Nakatuwa akong ig-agaw, pribilihiyo kay ko nga, ig-agaw na ko, hindi, wadyo may labot, isa gamay. Diyos to siya. At the same time, tao. Kaya madagma to siya, madugo naman to siya, sa gamay pa. Kung sakitan to siya, mahilap mo sa to siya, sa gamay pa may anabay na natanan, di ba? So mauni nga importante kayo magsunan nga dili na to ma-erase ang kamatuoran nga si Kristo tinuray nga sa mga siya tinuray nga Dios. So namuhutan na tas matagusa. Sa diyang ibati ka kasakit, sa diyang ni antos ka. Kinsa man imong ginuhuna? Nihuna-huna baka ni Kristo Jesus sa iyang kasakit na iyang gabihan? O na po, ako rin yun sa kitan. Ako rin yun ang nag-altos naman ini. O ni-think ka, magsunan, every time maka-feel ka of pain, always think sa giagian ni Kristo Jesus kay mas grabe ang iyang naagian kaysa imong giagian karon. Manang tanan na atong giagian, bisag unsa pa na kasakit, bisag unsa pa ra dako kay na, gamay ra kay na ato ra nang ipatagpo sa atong huna. Maunang kadaghanan mapildita kinuno naman ta nga pertin nakuha kay para ginani ba ipadagaan lang ka usa ka ballpen ipakupot nimo yan wala mo na man gani siya nakuha gani siya ka bato paghatag ana sa mga kiperti bugata yoy ballpen gani siya pertin gana kung ang una nato mapildi na gani ato na mapildi kung sa atong gibati tanan nga bisag unsa kagaan mahimong bungay. Mao na nga kung itandi dahil na to ang atong giagian diha ni Kristo Jesus magayon neta Lord gamay ra jud kay ni tabami ko ni ug di ko magpapili ni ining problema ha. Kung balik ka sa dihang niagi ka kasakit kinsa man imong bisaligan kinsa ang imong gitawag kinsa man ang imong ginauna nga makasabot kaayo sa imong giagian tao o si Kristo Jesus? Tapos si Kristo Jesus dili ang tao. Kung imo bang gitubutan si Kristo Jesus na mo hatag nimo comfort, nga kanabang mo siya mismo ang mingon nimo nga okay na kasabot ko na kay kaagi ko na anak. Imo bang gi-allow? Or a lot of times mudagan bitag tao, mudagan taglaing sala, lain nga bisyo para pagortan gining kasakit. Nagsunan always run to Jesus Christ. Kaya iyang pagani sa kalibutan, dili lang to aron pagbayad sa sala. Aron kita makaingon, Lord, nakalibaw ka. Sa kasakit sa akong gibati karon. Kay nakagisag kani, mas grabe bagay kaysa ako. Pero Lord, di ako, Lord. Murag, grabe dyan kayo, Lord. Pag iba kung gamay, pag gano'n na di kumila ko, okay? Kaya ano naman kita? Emotional man ta. Sabi naman kababay na, emotional kayo, amen? So, di ka mauwaw, mo share sa imong mga gibati diha ni Kristo Jesus. Kaya remember, gibayaran na niya ang tanan na itong mga kasakit o tanang mga sala. Nga, bumalik siya, wala ni kanindot. Kabalik niya, ako siyang makita as he is. Katongdagan niyang mga samad. Dahil that is a proof na siya gitong ninaog gikan sa langit o nagpakamatay sa Kalbaryo
2,000 years ago. Muna katangin tanang mga wabuto, kanang tanang ilang gikuha, ilang gikuhaan gamay, gikuhaan diri, ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus, mangangha sila o masakitan sila na sila hindi mo niya ang mga butanan. So, ikaduhan natin tanong nito. Ang divinity o ang pagka-Diyos ni Kristo Jesus. Sa iyang ikaonom o ikapito. Pero atong tanong lang din ang ikaonom niya nga pulong. Ang divinity of Jesus Christ here, di-demonstrate kaduha. Okay? In John 19:30, ako masawang sa subuan niya. John 19:30, sa dihang nasup-sup na niya kini ang katong hatag niya nga ispunghaw na dunay bino, ningon siya nahumana unya gidungo siya o nagbugto ang iyang gininhawa. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, the body said and gave up the spirit. Nakasuway mo ka ng kuha o examination? Kita na kasuway board din eh. Yung board eh ka? Siya? Oh, magsak. Board, no? Ayaw ka ng board exam. So, ikuha na di ba, grabe kayong preparation ng board exam. Ikuha na bagay nga, ay, salamat, tumala din ako. Ay, papasal mo ako, papasal mo yung drago, di ba? So, ang mga anak mo, sana, lapit na dyan kayo. Lapit na dyan kayo, sakit kayo, humanag yun. Okay? So, any difficulty, sa liyang mahumanag ganit, makinon dyan ka, ay, salamat na humanag yun. Si Kristo Jesus, huwag siya ningon na, ay, salamat humanag yun. Ang yan, ningon na siya, humanag. It was a declaration of the truth of what He has done. Declaration sa iyang pag-anhi na humananag yun ang tanan na kinahanglan niya pagabuhaton. So, ang iyang paghilak na to sa cross, dako og lisod tayo to. Before that, sa tingin niya, amahan nga nung biyaan mo ako. Remember nga nung ningon siya, anong bibiyaan mo ako? Anong bibiyaan mo ako? Namutan na siya din pero at the same time, hibaw siya nung bibiyaan siya kaya nga sinisod kayo ito nga panahon na kinalang silang duha magkungsaman, magbuwag sa kaliyot aron ang sala, ibayad ni Kristo Jesus. Hindi makakugtanaw ang mahal ng tanang sala sa kalibutan, ingong sala, akong sala, o mga sala pa sumabot itong makanakan. Kung sa kanya ito pa, na ni Kristo Jesus, gibu-bu nga ito. Imagine na ka, pwede ka ka ng, nagkabara sa spalto, inilya kayo na nung itong kayo, na ibuk-buk sa katawad, so hindi na kakaila kayo na naman, natulong siya sa grasa. Ganaan ka mo doon, dili. Pero mas grabe pa ang hindi ko iba pa picture, but that is the most thing, the best thing na akong ihatag yung illustration na ang amahan, bigyan siya kaako sa pagtanaw sa iyang anak. Kaya ang tanang sala, ibayran, diha ka niya. Small na nga, sa dihang ngayon siya, humana, please paminaw. Pag ngayon niya humana, ato pa, kumplito na, humana, wala kay kadungag. Paid in full. Hangtod sa pinakasintabo na bayran ang tanan ka mga sala diha ni Kristo Jesus. Mo na nga makita na to nga ang Diyos Amahan iyang litugyan gihatag ang iyang pinakapinanggang anak aron lang mabayran ang tanan natong mga sala. Sa iyang pinagi ni Kristo Jesus, ito ba masaya niya? Diha sa pagbayan ni Kristo Jesus, ang hustisya na ipangayo sa amahan, nara ni Kristo Jesus o na-satisfied siya. O sa iyang ang pagkabalaan sa Ginoo na magnified sa pag-sakripisyo ni Jesus Christ. Manang tanaw na to ang word na it is finished in Greek, tetelestai. It is completed. Unsay na complete ang trabaho sa amahan ngayang gihatag ngadto ni Jesus. Unsay trabaho sa amahan? Naghimo siya plano
nga ang mo-execute sa plano si Jesus Christ. Mao na akong plano ha, luwason akong tibutaw sa kalibutan. Ikaw may muli. Forgets mo? Mo na ang kaluwasan is done by the Father, done by the Son, and done by the Holy Spirit. 3 persons in one God. Now, unsa ni nga work? Ang kaluwasan sa tanang tao. Pinagi sa pagkabalaan ng sakripisyo ni Kristo Jesus. Mao na nga, balito na to, ang kaluwasan sa tao, dili pwedeng trabahuan, pinagi sa relihusong mga butang. Dili pwede nimo trabahuan ang kaluwasan pinagi sa pagka-maayong tao. Sinong pagkamangihatagon, kunuhay manggiluluyon, dire pang imong primerong anak, ikaduha, dire, ikatuloy, dire, ikaupat, kanima, hanggang ka na po, dire, sige na kagingon, sige, dito sa'yo tika, sige, gawas ka speswan, sige, dito sa'yo tika, gawas ka speswan, sige, dito sa'yo tika, gawas ka speswan, dili unong anak, ang klase, nga, pagkamayong tao, ang ipangalit sa inyo. Kung may maayong tao, panata, sasala o nabulit sa sala mo ng perfect ang sakripisyo ni Kristo Jesus kay siya ra ang wala mo sala. Siya ra ang wala mong gawas sa kabubuton sa Dios. Mo ni kabubuton sa Dios. Lisod, tumanon. Pero wa gid siya musimang bisag gamay. Wa siya maliko ilang iko, wa siya musimang ilang imam. Ni diretso ra gid siya bisan kalisod sa Kalbaryo, diin siya mahibulag sa makadiyot diha sa Amahan. So, ang atong kaluwasan, perfectly done at the cross. Manang ang cross mo ang simbolo sa atong kaluwasan. Amen? So, ang kaluwasan naa ni Kristo Jesus, ug iyan ang gihimo bisan kita imperfecto. He became the perfect sacrifice for an imperfect world. Balik ko na po, He became a perfect sacrifice for an imperfect world. So, eligible kaayo siya sa tanang sakripisyo. Now, kato yung ipamulong, it is finished. Dilito siya hila sa napili siya. Di ba ka napili? Dilito hila sa pagpili Panginoon niya. Humana! Siya nga, humana! Pili dyan ko! Wala may sunan. Daghan ang nalipay na siya bilansan sa krus. Ang labaw nga nalipay mao si Satanas. Kay abi niya nga sa iyang pagpatay ni Kristo Jesus, iyang napili ang Diyos na nagpalagpot niya gikan sa langit. Kung abi niya ang tao nga gibuhat sa Ginoo nga pinangga kay sa Diyos, maangko niya ngadto sa impierno. Remember, si Satanas, piliro. Amen? Kanang piliro na yung tao sa mga min. Mga mong, mao naman bala na ni. Kaya mas daghan ni. Kay, misery loves company. Nanibig mo nila ang tao nga mag-iba. Kanang magula ng, boy, buwan boy, dahil sa usawa, inom tabay. Mga min, nakalila si bahay niya, kinanan, di sa muli, kinabi asawa. Okay? Boy, nang tabay, pilim sa luto bay, tapo kayo. Mga min, niya magpa-bakil sa dayo ng uban. Wala ko na na ilang kinabuhi, ilang atubang diha sa Ginoo. So, crucifixion of Jesus Christ was a victory, not a defeat. O ang victory, di lang si Jesus Christ ang end. Di lang tungod kay, victorious ko, humana, victorious ko. Yes, Yara, dili ang iyang victory, gipasan niya din ito na to. Balik-balikan din ako na gipasa na ang victory dili ka nato. Ato pa, ang tao, dili lagi siya pildiro. Magpapildi manggudta tungod kay ato man yun padakon ang sud sa atong kasing-kasing nga nasayot atong kasing-kasing unsa ni maulibo ama mapaili mapa malukibon
Maluibon, deceitful ang kasing-kasing. Mo na nga ang imong joy, ayaw ipakuha. Resist. Okay? So, kay victorious man atong Ginoo, mututaw, musalig yun niya, ug tanan ngayon dibuhat sa krus mo na may Lord, dili ko palabot ani, dili ko papildian ni, naglakita ko ng problema, ya ka ni problema, hilako na kong problema. Nasulbad ba? Kuya, di ko ganan, magpasa ni, magpapildian ni, di ko ganan, maglakita ni, mugawas ko, magita ko, akong kagawasan sa ako, gagana ko nga, di ko makunahon na nini. Yan, ipin mo na ta, yan, tanan biya nga i-offer sa kalimutan kung magawas ka sa problema sa man. Problema sa gyapon kay bisyo man. Inom, laag, shopping, o sa panalinha, may takaglayo din ha, may ita sa Rosalo na mag-date mo dahil siya raw, inom ka din na. Tanan na siya i-offer sa kalibutan, kay kunungay nasubok ka, kung nalisod ka, sa labi hapon. So asa man ka para di mawagsag mo kayo pa, kita sa tilan sa Diyos, Lord, ako din na kanila. Free! Di siya kapuyan. Lord, magpalaban ko nimo. Isa na siya kapuyan. Hindi nga naman sabay, everyday na galing magpalaban. Di yun naman nga ang Ginoo may suunan. Kita lang din ang kapulan o ganahan mo doon sa Ginoo. Remember this, ang victory o kanaugan ng ginatag ni Cristo Jesus, nagatag o kagawasan sa saman, paghimog sala, lumasan ang kagawasan ini problema nga ganahan ang problema nga ako mo, sala. Bisan pa, balikon yun ako, bisan pa kung kanang ang problema, imong natuyuan, o solve. Di nakasala ka. Kung sa dihang mo, imong ka, Lord, nani mo ang kagawasan, kaya imong makugipasaylo na sa cross, na ipasaylo ni ini, o Lord, kanintanan, ako na ni, talikdan kung ako na ni ilabay dihain. Humana masa ni Lord. Manang kunatay mga problema misunan, ayaw bit-bit ka. Sa ilang problema, bit-bit na po. Kaya problema sa anak, bit-biton sa po. Kaya problema sa ako, bit-biton sa po. Kala nakagilay-gitlay, nagtao bit-bit ang mga problema. Ano, hindi mo na nato ilabay sa Ginoo. Ang ganahan mo ta, ika Diyos. Gets? Tika Diyos, okay mahimo. Wa jud kay mahimo magsunan. Dili nato mahimo sa pagsulbad sa atong problema. Usaw ka pa nato pagsulbad sa problema sa mga tao. Bisag imo pa ng pinagkakasawa, bana o anak, di ka kasulbad niya na. So sa nato buhaton, Ginoo imo ni o magpadayon sa paglakaw diha sa pagtuo lamang na Ginoo, ikaw ra Diyos ang sulbad ni ini. Kaya nini siya. Sabi nila ito yung butang daw. Ano man ka? Hindi problema. Nasulbad ang problema? Huwag sa dihaw ko. Sabi ba yung may kasi ganito sa sayo niya, wadi ka bubuha sa mga ibuluhat mo nila. Kung naglaglaag ka, ay, dito ko sa amoy, kaya kabatin sa amoy ka naman. Madown ko, naman mo dito ang problema. Ato ba ang problema magpadayon na kasi inyong higmo ato no pamayo sa Ginoo kung say angay na kubuhaton ni Lord kung say response na ko ni Lord kay victorious man ka madaugon man ka amen. Oh amen. Like bukas ato balik bay karon human ato bay ana gyapon. Ang best friend ang cellphone. Ang tab, o computer, kaya sige lang, Facebook, mas may panilis mga tao sa Facebook, ang aw, katibaw ng isa na din ay pinumuhi. Pagsunan, victorious ka, unay kagawasan sa sala ni Hari Cristo Jesus. Salig ni Cristo Jesus. Manang Roma 8:1 na yun. Please memorize this, mga sunan. This is a very beautiful verse na nihakas na sinunan ko earlier. Karon, ang mga nakakang Cristo Jesus, dili na silutan sa Diyos. Kaya human kitang maniusap kang Cristo Jesus, digamhan na kita sa Espiritu Santo na naghatag o kinabuhi. Busa, luwas na kita, gikan sa sala o kamatayon na nagagahong ka nato. So, wala na tayo sala pa nga hunahunahon, mauna, kadi na ito munahuna, kung sa'y pamaagi na makasala ka. Huwag na kung na ang makasala ko. Kung nasa iyo, magkaroon na sa mong
problema. Na sige makagunawa sa imong kasakit. Na sige makag-imong yung ipalami, maayo imong yun ang butang o posyo ng imong kasing-kasing. Na kung sakitan gani na siya, imong yun ang tanaw ng banyo. Ihatag sa Diyos. Ihatag sa Diyos. Muna nga, ang ato is, kung sama na imong gibuhat sa kaluwasan ng ihatag o sa freedom, sa kagawasan ng gihatag sa Diyos, diha kanimo pinagi sa sakripisyo o kasakit sa iyang anak na si Kristo Jesus. Kung saan ang gibuhat niya, anak, kagawas mo naman ka, ngito nga, loe, lain na rin, naanan mo ba kung nato higot din nato higot din niya, bugat na dugaya sa kong tiil. Kaya karong mo nang, loe, ubalik lang po diba yung anak to? Magpahigot ta, mahigot ta, ligot ta tiil niya, bilangan niyo kayo ng lakot ka. Manangaw ito kami, kumusta? Mag-up tayo mga katauhan. Munang ganang, bisag pag-wave sa ubang mga katauhan na bago, no? Hindi mo na batani, mga bago. Pero yun, bago may tara. Ay, bahala na siya dahil ako sa'yo, listen sa pagkain. Munang why love? What I love for one another. We must love with one another. In fact, may mga bago mga nang malipay ka. Amen? Amen. Amen, Jod? Kaya, gawas nga na mo, ang puay na matagusak, kung kaila ka dunia, oy, kaila ka dunia, ako to silang agtuon. Mano ka to sila mawak man sila nakanhin? Mano ka sa kaya problema? Kung ito, idasi ko ninyo, hana na lang tamanimba, mawani na. Nagsunan ka mo na. Every time na mo, din higit-train mo sa Ginoo, sa mga gitrain sa dunia. So, ka muna ang buhat, dagahan na gibuhaton sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Kamu na ang mudasig sa matagusan nga naman, kay ikaw mismo dasig man ka sa Ginoo. Managita ka dasig sa uban kay kita mismo, hindi ka. Pero sa dama madasigon ka sa Ginoo, magsigi kag dasig sa uban, magsigi kag kabot sa uban, magsigi kag sangyaw sa kaayo sa Dios, diha kanimo. Sumana nga ang atong eksperyensya sa kagawasan, nakahimo ba ni nato nga mapasalamaton? Lord, salamat Lord. Dami ko problema, Lord, pero matanaw ko sa uban, mas grabe ang problema, Ginoo. Pero kibaw ko nga kaning problema ha, mapuman ra unya ni sa imong gitakda nga panahon. Kung Lord, nasayad ko, kung magpadayon di kong lakaw, diha ka, nimo kay ang Biblia, klaro kay ngayon, ang tanan na musalig sa Ginoo, di mapakyas. Dili dyan ka mapakyas. Everybody who trusts in the Lord, kung magbuhat sa Ginoo, di dyan kanya pakyason. So, ang pangutanan ni ini is, nakatagamtam ba ka sa kasakit sa inyong sala? O wala? Kaya kung wata katagamtam sa kasakit sa itong sala, di yun ta magmalipayan ito sa. Malipay na ta kung nata sa sala o banta ni anang sala. Pero after na na, di na yun ta. Estranghero ta sa ubang mga tao. Sumuna magsunan, importante kayo na inyong masabtan ng atong pagkamakasasala di bayan sa krus. Kung sa diha mapakyas sa pag-usab, ang ato ihatag lang sa Ginoo, Ginoo natong Ginoo nga Lord, pasaylo ako uglakaw balik diha sa Ginoo. Mo na. Ayaw ligi diha, ayaw lukapa diha padayon. Stand up and walk again with the Lord. Ang kagawasan naghatag sa Ginoo, naghatag sa dunta nimo o